gunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo isinggit, ang Ginoong labing hingpit. Day gunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sangyaw ukulahang adlaw. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Nining atong misa, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, kabaskog sa panglawas, apil sad pagpasalamat sa atong mga balatian nga mopahinumdom nato nga dili kita mo'y tag-iya sa atong maayong panglawas ug iampo nato ang kaayuhan sa mga masakiton sa tibuok kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga unta malig-on sa ilang pagtuo ug mahatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa gingharian sa langit alang sa mga natao pag-usab, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, patubua dinhi sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag aron human kami mahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gisaad sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan sa mga kadakuan ug sa mga eskreba, pagagahi ninyong ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios, sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apalan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labawng hukmanan na mati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli
ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios. Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral niya siya ngadto sa gawas sa siyudad o gibato. O gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila sa Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu. Unya miluhod siya ug misinggit pagkusog, Ginoo. Ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea o sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga naghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon og tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinod anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya akong maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padanaga ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu.
Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw Ikaw, ikaw, O Ginoo. Ang katawhan miingon ngadto kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon. Ang among mga katigulangan nangaon ugma na didto sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon o ang mutuo kanako dili nagayod uhaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mukaon gyud ta aron mabuhi. Sakto ba dili? Pero ang pagkaon og ilimnon karong panahon na maunay tuburan sa daghan kay mga sakit. Maobitan na inig check up nas doktor, daghan na kayong idili nga pagkaon. Kay ang pagkaon makamatay. Gilingay mong tupad, ing nananay gidili nimo. Pila na kabuk gidili nimo. Ang pagkaon makamatay. Kay kani manggong pagkaon sa kalibutan dili gini ang tinuod nga naghatag og kinabuhi. Pero ari ka mukaon sa tinuod nga pan nga gikan sa langit, buhi kita. Ug mao na ang pan nga matud pa ni Kristo ang iyang lawas, mao ang tinuod nga pan, ug ang iyang dugo mao ang tinuod nga tubig or ilimnon. Ang kini siya gisulti ni Hesus diha nga ang mga Hudiyo naglagot na kay niya. Mo nang tungod aning iyang pagsulti nga siya mo itinuod nga pan, dili katong gikaon ni Moises ug sa iya mga kauban dito sa desierto, 40 nilang laguta ug nisangko gyud nagipatay si Hesus. Nya ang utuon ni Hesus, ang mukaon ni Hesus pinaagi sa pag-ingon niya nga moari kanako. Kani manggong pagsulti ni Hesus nga moari kanako, tulukibon kay nistanan. Para sa ani karon, kamo ni anhi mo simbahan unsa may pasabot ani, natuman ba ang awhag ni Hesus nga moari kamo kanako? Natuman wa? Posible kay nibiya magin mo yung balay niya, ni anhi mo din Ako sa nibiya sa ko dito, may biyatang sigilag katog kay
lain akong lawas ron tungod gyapon is gikaon o giinom. Mao na nibiya gyud. Pero dili na maoray kahulugan sa pag-anha ni Hesus. Matud pa ni Hesus, walay makaari kanako sa laing bahin sa kasulatan, Ebanghelyo. Walay makaari kanako gawas kon biyaan niya ang iyang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, trabaho, o ang iyang kaugalingon mismo. Mo din tinuod gyud nga muadto ni Hesus, muari kanako. Nya, sa inyong pag-anhi dinhi wa na mo maghuna-hunaon sa may tabo sa imong mga kauban sa balay. O gidani mo sila dinhi. Gidani mo ba kay kasigi kag ingon, Ginoo, nga kontang bana ulian anta sa iyang kabuang babag-o unta, nga kontang asawa maayo unta sa iyang sakit, nga kontang anak muhunong na aning iyang mga bisyo katapulan, siging kaadik aning cellphone o computer. Basig mo na imong gidadin perting layo ang tinuod gid ang pagduol ni Hesus, ang pag-ari ni kanabaw ingon umari ka mo kanako, ang pag-adto day nato ni Hesus kani gid siya resulta ning tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Sa imong mga kamot o Ginoo akong gitugyan ang akong espiritu. Ang pag-anha din nato ni Hesus mao ang pagtugyan sa espiritu nato. Kanang espiritu mao na ang atong kalag, dili lang ang atong lawas. Kay kung ang atong lawas mo atong itugyan ngadto niya, gusto kita nga ayuhon ang atong lawas. Pero kung kalag ang atong itugyan niya, lahi og level. Unsa may levels kalag, ang iyang kinabuhi nag-agad sa way sala. Mabuhi ang kalag basta way sala. Anya inig-ingon nato kanimo itugyan ko ang akong espiritu, pasabot limpyuhi ko sa akong sala. Nya ang imong sala kay naa mas imong pagsigig pangasaba sa imong anak. Nya ang imong gihangios Ginoo, mabuutan unta ning akong anak. Sakto ba na? Dili. Oy. Dili. Ikaw nga nagsigig pangasaba, na miligro ang imong kalag. Ngano man? Kay sa sige nimong pangasaba, nakasaha ka. Kay kanang pagpangasaba, kanang kasuko, sala, mana. Sa ato de, pagtugyan na to sa atong espiritu ng tos Ginoo, makita nato nga ang atong espiritu nakasala o na taptan sa sala tungod sa atong pagsigig pangasaba. Abot na to dito, igbalik sa may itong buhaton, Ginoo, din ako mga saba. Ana, gilingay mong tupad. Inaon sa roy angay ni mong tangtangon nga sala. Naay daghan. Tanawa ang imong kalag. Dili pagsigtanaw ng lawas. Ay, kining atong lawas, mawara ni. Usara ni kapag pamilok. Nalagi makita ko na mga gubat-gubat ba? Mga sundao, dinaganay, kusog emudagan, ikaigo gisbala, period yung ritso. No? Ikaigo ba? Pang! Ana na yun. Dali aragis lawas. So, di mo agig, gawas lang matapsingan. Pero maigong igong dughan, dritsog hunong lingyan na imong tupad. Ingna mo kalit radyo kag hunong. Basi katuo ka nga makaabot pa karos inyo. Mukalit radyo kag hunong. Bitaw. Niya mao na atong sigyag paningkamot.
lawas. Kaning kalag kay mo padayon, ang espiritu mo padayon na gani moabot pag naglangit o kaha moabot pag nag-imperno. Nya di gina mamatay bisag tuwa sa imperno, magantos rada. Nya unsa may makapa-imperno ang sala. Muna di agita ta sa sala particular kaayo. Dinis atong unang pagbasa si Esteban niingon, pagkagahi ba ninyong ulo? Inyo nang gipatay ang mga propeta nga nagtug-an nga moabot na ang Mesiyas. Pag-abot sa Mesiyas, inyo pagid siyang gipatay. Di gyud mo maminaw. Ilang gisapungan, ilang dunggan. Gibato nila si Esteban, porting pataya. Pero unsa may gisulting Esteban, nga wa maghuna-huna sa iyang lawas, naghuna-huna siyang kalag. Unsa iyang gisulti? Katong dayong katapusan, gikusog ito sa tong lektor pagsulti, o niya miluhod siya og misinggit pagkusog. Saan iyang gisulti? Niingon siya, Ginoo, pamatya sila. Mga animal kay nistanan. Unsay gisulting Esteban nga naghuna-huna siyang kalag, Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Ang pagpasaylo kani di ay makalimpyo sa tong kalag, no? Kanang mo pasaylo ka sa tao nga nakapasakit nimo. Ang pagpasaylo yun. Muna iniglakaw si imong bana sa padong siyang kabit, ing na den Ginoo, ayaw siya pakasada sa iyang gibuhat. Nindot, no? Ikaw sad bana pag uli nimo naabutan gini mo spari nga ni ambaks bintana kay didto gadog ug ang imong asawa, igo ra kang muluhod sa inyong altar nga gamay. Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Muana ka? Oy. Mawita na ang simbahan ni promote yun aning gitawag og synodality. Magkuyog ang buangon ug ang buutan. Nya unsa may makapakuyog sa buangon ug sa buutan, kay ang buutan mupasaylo sa buangon, mudawat ug maluoy sa buangon. Bisag magpadayon pa sila sa ilang kabuang, makikuyog ra ginang buutan. Ang tinuod na buutan og tinuod nga nikao ni Kristo nga nahimong buutan, kamao ginang mupasaylo sa mga buangon. Ana na siya. Katapusang lingi bi ing na unsa man ka, buutan o buangon. Di gani ka mo pasaylo sa imo isig katao, buangon ka. Pero mo pasaylo gani ka, bisag gisakitan na ka, bisag hapit na kapatyon, buutan ka. Na ini text na ko karon pader, adtong niaging adlaw nagpada ko nimo. Karon nagpada na sad ko nimo. Nadawat nimo pader, nako unsa man nga paagi nimo gipadala, bangko o GCash. Siya GCash pader. Nako unsa may number nga imong gigamit, iya din kong gitiksas number. Nako uy, di man ni number nako diri. Wa sa ko'y number sa GCash kang Brad Loloy, Brad Hakobi, kang Remedios Ocaba, di gini mao. Ngon din siya, hala pader, na-scam sa deko. Nako lagi mo bitanan niingon ko ninyo, diri gyud mo sunod sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga naanay mga 100 pila nitong subscriber, 189,000 ka subscribers. Kay mailhan man na nimo ang bisag mo usahay gud ning mga scammer mo gamit yus akongan, mo gamit pagid sa akong naong niya mo ingon din na atay project, may masakay mo istorya mag-ingon-ingon pa, salamat kay sister or brother, dako kay ning ikatabang sa atong kumbinto mo na pa.
Pero ang gihatag nga account o ang account name dili mao. Muna din higin mo sunod aning atong YouTube channel. Niingon sa hala pader kaanogon ato. Nako, ayaw lag kabalaka. Pasaylo alang ng mga buangon. Kay ang imong tumong mao man ang pag-donate nga simbahan sa kasing-kasing sa Ginoo, kauban man gyapon sa simbahan kining mga buangon, naka-donate gyapon ka sa simbahan. Mao na gitawag og synodality of the church insya. Unya pader na matagaan ra sa gyapon ko sa Ginoo og grasya ani. Naku, siyempre matagaan ka. Bahin-bahini sa ng mga scammer. Pero ang nakaapan lang, musamot silang kabuang kung ato silang patuyangan. Mo na, aron dili sila musamot o kabuang, ayaw na lang sa silang padadi. Ana, di ba? Aron makaamgo sila nga di gid maayo ning among gibuhat. Niya pinaagi ni ana, basin pa di ay mabuutan sila. Mo ni siya mga igsoon, ang pagkaon di ay ni Hesus nag-agad sa atong pagsunod sa iyang mga pagtulunan o kinabuhi. Si Esteban nakahimo niini. Kita sad makabuhat unta niini. Kani untang atong pag-ingon sa imo mga kamot, Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Dita magudahon na nga protektahan ta sa kamatayon sa lawas. Kung dili, protektahan kita sa Ginoo sa kamatayon sa atong kalag. Nya unsa may iyang ihatag nato? Ang kalig-on, sama sa kalig-on ni Esteban, sama sa kalig-on ni Kristo o sa mga santos, kana bang magsige ra gid tagpasaylo. It takes courage and strength to forgive. Ug wa kita gracias Ginoo, di kita kapasaylo. Bisan lang kanang simple nga nang libak nimo, lisod ka na pasayloon. Lisod. Kanang imong anak nga imong gilauman nga mo graduate unta, nya niuli usa ka adlaw gahilak kay nabuntis na, wa pa kang mag-eskwela, tilisura na Di ba? Kana bitang babae ka, imong uyab, sigihan kag tukhang, nya pagkabuntis nimo biyaan ka. Lisod na sayon dili. Kanang porti nimong paningkamot og trabaho dito sa abroad, kinamatayon imong trabaho sa barko o sa yuta dito porting inita, iguli nimo nangabit rang imong asawa. Stilan lamiag yung patyon. Pero pangayo, Ginoo, liguna ang akong espiritu. Ana, makapasaylo unta ko niya. Makapasaylo unta ko nila. Kay kanang maong pagpasaylo, mao sa nay agianan sa baha sa grasya. Nabitay mo dool nako pader, nabuntis ko. Gibiyaan pagyugkos nakapabuntis nako. Ako ning ipa-abort ang bata pader kay di nako kaya nga moatubang aning maong sitwasyon. Nako day bisag unsa pang paagiha nga nabuntis ka, kana kay nabuntis ka, grasya nas Ginoo, higugmaan ang imong anak. Ni siya gaplano na biya ko pader nga ipa-abort ko ni. Kinsa may imong pa-aborto na ako, aniya makandool makanako. Aya nag ipa-abort, basig mahimo pa ng pare. Di ba? Kadaghan diyang nahimong pare nga obispo pa ganing uban nga produkto sa kaning tinukhangay way klaro. Nay daghan. Naamang gani na pare nga wa gyud kahibaw kinsa iyang amahan. Hangto na lang naordinahan siya. Pero giatiman siya siyang mama. Gibuhi siya o gitudluan sa maayong pagtulunan. Napare yun. Buutan pa yun. Ambot, di ba sa kana siya manukhangay. Pero buutan. Giayo mas Ginoo ang iyang espiritu. Grasya ka na. Muna mo pasaylo kita kay naa diha ang grasya. Ako bitaw mo pasaylo ra man jud ko ninyo nga wa gyud mo mamalit og slat kanunay. Ingon ra man jud ko sa imong mga kamot Ginoo, itugyan ko ning slat nga wa pa mahalin og horot. Ana, ingon sang Ginoo, pailob lang sa mga kapakyas nga naangkon mo. Ana.
Kamu nagkanta ni itong sama sa kadamgo. Una, ato na siyang batunan og mauna ang tinuod nga pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Hinaot unta malagsik ta kay ang kalibutan karon nagsigig pangitag pagkaon nga makamatay dili pagkaon sa kinabuhing dayon. Manindog tang mga igsoon, gidapit kita sa pagdangop ngadto kang Hesus ang naghatag og tinuod nga kinabuhi. Busa malaumon kitang moingon, Hesus, dungga kami. Jesus, dungga kami. Nga ang simbahan maningkamot sa pagdala sa gugma ni Kristo ngadto sa tanan nga gigutom alang sa pan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga makaamgo kita nga ang presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia maoy kanunayng tawag alang kanato sa pagpaambit sa atong kinabuhi ngadto kanila nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga sila nga gigutom o giuhaw tagbawon ni Jesus ang matuod natong pan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Nga sila nga may panaw na nga naalimahan sa santos nga Eucharistia dinhi niinang kinabuhia banhawon sa katapusang adlaw, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dungga kami. Makagahom og maluluyon nga Amahan, gipadala nimo ang imong bugtong anak aron kami maluwas. Duwata kining amo mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining amo mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug sa dusa. Kining pano, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mo pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipayng dayon ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Og diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa itong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, na kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao o gihatag kanamo ang imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kinabuhing way katapusan. Nya mahitabo ra ni kon kita muduol gyud ni Hesus og mukaon niya pinaagis pagsunod sa iyang mga pulong og pagsunod sa iyang kinabuhi, labi na ang pagsigig pasaylo sa atong mga makasasala nga isig katao. Nya salamat kaayo sa mga tao nga nagsigi og duol ni Hesus og nitabang nato dinhi ang namalit sa atong mga slots. Walang ko i-update karon pero padayon tang mupalit sa mga slots, labi na sa atong SBF DAG nga tag 500 pesos, dako pa kay tag halinonon mga 41,000 pa. Nya ang ato sang DCHS nga atong gigamit sa atong pagpista nga patay refananan mga 10,000 pa ka kaning slots nga tag 200 pesos ang atong palitonon. Sige lagi tag palit, total of 700 pesos every day. May nangutana nako, pader tag pila na imong slot? Nako na tag 500, na sa tag 200. Isa oy kagamay ra ba di ay ana, abi na kog tag 50,000. Nako pila may imong paliton sa sunod na lang pader. Nako gigamyan unya wa mo palit. Pero basig iya tingaling tigomon ba iyang dako-dakoon. Sige lang, okay ra gyud kay nastanan. Kay para manis Ginoo. Nya pahinomdom gihapon nga ang atong FLA or ang atong Couples for Christ magpasiugda og kaning life o sana Christian life program anha diya sa atong FLA office sugod karong Sabado sa gabi, alas 7 gabi na tingali. Nya ang ato sad nga medical team sa pagpangupirag mga mata maghimo og libre nga screening diha sa San Fernando El Rey nga Pastoral Center karong Domingo, Abril 21 alas 7 buntag magsugod. So kung daamoy mga daotag mata nga mga kaila dad-a didto aron ma-screening libre man unya kun maoperahan gyud na alay bayron nun nga 3,500 pesos. Adto na dito sa atong sentro nga parokya, simbahan sa proper.
Nya ayaw mo kalimot sa atong YouTube channel nga inyo ginang sundon, nya mo inyong monitoron ang ato mga official numbers, official contact persons, official nga account numbers aron malikay-likayan nato kining mga mapahimuslano nato mga kaigsuonan, mga scammers. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us.